Wow! Wapuha gid diri oy. Peaceful kaayo bay. Lahaya gid na ako oy. Sakay-sakay ra ko sa kundako nga salbabida bay. Daghan gid masuyan ako ani ba? Kayo? Ayay kaayo. Unto ta gid diri oy. Wala! Saan mo na nagkanta-kanta, bay? Wala, may tao diri, ah! Naalagi nagkanta-kanta nga babae! Daw? Wala? Basig mo ron ba? Asa na nang dapit, bay? Murag dito, wow! Daw? Hala! Si Agatang man din na nagbanhadi, abay! Naabot lagi sa diri, abay! Wala kaya kung niya gisundan, ho? Hala! Buslutan din ako yan sa babida akong niya agi, no? Kasi mo balos ni siya ba? Na! Kaon na lang mabuslot ni! Dako biya kay ni! Giant sa babida! Nabuta gid anak niya! Oy! Sige, sunod-sunod! Ano naabot na po kaya na siya dire? Be! Bantay lang ka! Ninduta, gid sa kong ligo-ligo sa falls, oy! Hala! Naaday to iming pool dire! Anay! Dili man dahil ni falls! Gikan man dahil ni sa swimming pool! Tungula, gid na ako, oy! May pang diri na lang ko magligo-ligo! Tapos, mag-mermaid ko! Ay! Jackpot! Nay, salbabida! Kirtiya, gid na ako, oy! Be, tuwiming na ko, be! Mintras wala pa'y tao! Wow! Naku, kaya kong salbabida, bay! Daw, sakay ka po diriya! Wow! Hinduta mo na ni salbabitaan, eh! Mas gwapo pa itong suwan-suwan na akong agamay kayo! Halos dili ka daw dako! Kani, dako kayo! Para sa akong agad siguro ni nga salbabida ba? Kaya kung ko'y nakakita, libre na! Libre pa swimming pool! Yay! Wow kayo swimming pool! Yay! Hadluka ni ay! Naatik siya! Ako ra di ay ni!